Isto magwapohon, wala taon maka-eskwela. Wala siya'y trabaho, wala sab makaasawa. Nakahukom, maning palad na lang siya. Milarga sa Manila siya milarga, gamayng putos ra ang dala. Sa Manila, squatter ang Pinoy ana niya. Kay lisod 1D18 ang iya nga sistema. Misulod o trabaho, liligal delikaduha. Nahimo siyang drug poser sa Cebu, marijuana. Si Istong nadakpan, natiklo na disgrasya. Gidala sa Muntinlupa, 20 anyos ang sentensya. Og dito sa Bilanggoan, sa sulod sa iyang silda. Mga adlaw gipalabay, lawas gipatik-patikan, o gidwing-duingan pa. Sa pag-uli na ni Istong, daw maton ang hitsura. Inigkubo sa sinina, lawas daw karatula. May tatok sa dakong bitin, sa bugan ug sa paa. Sa likod may agila, sa doghan adonay cross, may Ginoong nagdupa. Pagkapait, di ay kining mabilangguta. Sa trabaho ay mo dawat, kay lagi napiso ka. Og unya manguyab, sa gikaibgang dalaga. Nabon in town siya, pon makita ang tato sa kalawasan niya. Si Istong sa istorya, nagdaro na lang siya. Sa bukid nag-inosara. Pagkaluoy ni Istong,